and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sa tuyo nga malingaw siya o mawa ang gibating karaay, dito paingon si Edo sa kasino. Ug wa damha nga iyang kaymamat dito ang maguwang sa usas iyang barkada nga si Jimmy. Ug nasayran niya nga dugay nang namatay si Jimmy. Ingon man si Romel nga barkada usab niya. Nahugno sa maong kasayuran si Edo. Dali. Sige. Muana lang unya ko ni. Muduwa una ko diri, ha? Sige. Nalipay ko nakita tayo ito. Nung ko sa ako mahuli si Jimmy. Sige do ha, ano ko do? Sige, Kuya Victor. Namong barkada. Ako na lang di ay ang nagpabilin. Wa na si Jimmy ug Romel. Ay, swerte ka Ido. Yatagan kapag higayon sa kaitasan. Mga samtang lang si kapat. Ayaw pagatiman ang imong panglawas. May anak man ka, timan na siya. Ako na lang mo'y nagpabilin. Ug ang among mga kabuang sa unang mga adlaw. Ang among bisyo. Kang nilad sa lawayon. Ug karon. Ako na lang nagpabilin. Ako na lang. Di pa ko gustong muli sa bahay. Wa ko'y laing ikasulti gawas sa mga katabang. May anak man ka at timan na siya. Swerte ka. Yatagan kapag higayon sa kahitasan. Wa bimaayong relasyon ni Rafael. Ug ako ning sayop. Gipasagdan ko ang among mga helper. Labi na si Emiat sa pag-atiban kang Rafi. Nasakyan ko ang pagtuo ni Kuya Victor nga maayong dagan ang among negosyo. Gibati ko kauhaw sa akong kaugaling. Ikaw ni mahibaw sa akong gikumpra tiya. Andama lang ang lutoon nato para ugma. Mutabang kagluto na ako. Excited ka nga mo anis Emily, no? Ambot ba nga no tiya, oy? Hustog yun ka. Excited kong makita pag-usab si Emily. Nagkita na baya mo, dinhi na siya sa bahay, gidapit ta usab silang inahan og anak. Ulagi tiya. Pero dugay naman to. Huwag ni atong higayon na. Kung mahinumdum ko, ay mauwaw kaayo ko sa kong gipakita nila. Ay, nakasabot sila. Mao nga mamawigid ko tiya. Aron malipay ang akong anak. Ipadayo ng imong kausapan ni Stella. Kay dili kay kami lang si Michael ang bation og kalipay. Hangtod ng atong mga katabang ug labi na gyud ang labaw makagagahom. Salamat, tiya. Salamat kay wa gyud kang puli sa pagpakig-uban ako. Sa pagsabot sa akong mga binuhatan sa unang mga adlaw. Utang ko nimo ang tanan. Salamat. Asa ta parts? Yogi ka, Barts, ilang Emily. Ito pati ka sa eskwela ng urasa eh. Kung to ka pa, pabuto na ako dito sa gila. Total, naaman ang iyang mama. Maayo manihing mo atuban ako. Aburog siya na ako, Barts, kay kang Michael Perez. Kontra kayo niya gatong animal. Unsa may mahimo na ako o bukuyo ko nimo, parts? Ay, i-drop lang nung kubi. Uli na ko sa amo eh. Kuha akong jacket. Uy, huwag lang guna ko. Di ka bang explicar sa iyang inahan bahin ako. Ikaw lang, parts. Mag-ilis una ko. O gapita lang unya ko, ha? Tapos bye. Sir matuwi ko. Aron, manaog din ko. Sige. Asan na kayo drop?
Unahan lang, unahan. Lagi kay Pals. Agiyaw niya ko diri ha. Di lang mo sa ha? Oo nga naman. Luo din na siya oy. Para kung maabot og sayo si Emily, natural. Madugay ko. Madugay ko dito sa ila. Patubangon mo ginang mama niya nako. Mo ba? Sige. Manamagal ko nimo. Kaya og may na yun ta sa lakaw na to. Paabot lang ko. Sige. Sige. Sige, nauna. Manghingilin man dayon. Okay, Barts. Good luck. Uy, si Tita Noring. Mulak ka man tingali na. Nanaog man. Sirbatuhan kami. Oy! Yung Rafi, nilalagi ka doon. Tapos na eskwelahan si Emily. Asa de ka, Tita? Nagsabot mi si Emily nga hapiton ko siya dito sa eskwelahan. Gikan kong magkuha sa mga stocks nga okay-okay. Sa ila bang Mrs. Soriano? Di ay. Sige, isakay na lang dre. Ihatod ka. Nuwa kay laing lakton dong. Basin og napugos ka lang nga mo hatod na ako. Kay nakit-an ra ko nimo. Ayaw na lang daw. Dalit na, Tita. Ang ako kong toyo, good, mao ang pag-ana sa inyo. Mubisita ko ni Emily. Mao ba di ay? Humain ka dito sa imong amiga, Tita. At doon na to si Emily sa eskwelahan. Uy, kaiko ko baya nimo dong, oy. Putla ng ikog, Tita. Sakay na. Biyain na lang ko, Mike. Dili ko gusto nga maaktan ka ni Mama. Laayaw eh. Sabta lang ko, Kud. Bernes na bita ugma. Ug magkuyog ta paingon sa inyo, okay? Sige na lang. Niyato na ko. Sige na lagi. Lisod at makita kang Mama, please. Iso na. Mau ay. Nagbinag-o da. Kung wala ka, uwi kiss. Michael. Sige na. Amaw, man Padaul ka, ko. oy. Padaul ko. Mana, Ikas. binuang na gid ni. Na mga tao ba? Ako na lang. Michael pa. Okay, ato na ko. Love you. Love you too. Bye. Bye. Ugma. O lagi. May kabuang gid si Michael da. Tuan na ay. Wa man mulapang. Miswag siya sa suki na mong tindahan. Kasabot ko, nagpaatbang lang na. Nagsusi o kuhaon bagid kong tinuod ni Mama. Salamat kaayo, Rafi. Pastilan, naghagig kag paabot na ako. Mapagay nangunay og alsa sa mga stocks nga ukay-ukay. Gamay raman, Tita. Kaingon ko ba, binandol ka? Dili, oy. Mga pinilian na lang na, mga ako gigapilian na. Ug tingali mga 20 ka buok bisti ng dana ko. Ang uban mga karsunis nga maong. Mga maayo kay na, uy. Di ay. Naay para lucky, Tita. Para ako. Oo, na, mga branded na ba na? Gusto ka? Bukharon unya nako dito sa bay. Aron makakita ka o makapili. Sige, Tita. Sige. Oh, mihunong man ta, may paliton ka? Para kang Emily, Tita. Chocolate lang good. Kay wa may fresh flower. Chocolate o special mamon. Agoy, naghago pagid ka. Pilaram ko na, Tita. Sige ha, ako lang naog. Ikaw, Tita. Unsay gusto nimo? Ayaw na lang dong. Gusto na ng paliton nimo para ni Emily. Gusto mo kag hukpya, di ba? O piya, ay, ayaw na lang lagi. Gusto lang ka box, good? Dali na ko, Tita. Felix Yupaw. Sige, sige, sige. Kabuotan gid niya. Bisag joke ra pero paliton gid to. Mas inabuton. Galante. Naa na gid ang tanan ni Rafi. Ay, mi arabas yan hupia. Nya na pagi pa ka pensyo pa. Ay, butom hinoon ko da. Dugay mas Mama. Nasangit na sa to sa ilang Mrs. Soriano.
Para sa tuko kay ukay. Ano kit ka nga piton pamangkit ko niya? Hasol kayo. Ay naa siya tangs-tangs. Day! Dali na! Maudi ay. Sakay na sa jeep ni Rafi. Dali na. Diya kas pronset. Balhin ko sloyo. Diha lang ka. Diha ka oh. Ikaw lang diris pronset. Sige na. Nuring baya. Be, siradan ko na. Up. Irog dito, kay mapiit ka. Di lagi. Ay, mapiit ka, irog dito. Okay na dong, Rafi. Sabay na lang ta. Oo, tita. Gikuha to siya ni mama niya. Ug gipasakay sa jeep ni Rafi sa munte. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!